Nagduta rong adlaw ay. Kay bay klase mangita di kog damang bay. La, yung mga lawa diri bay, mga daghan kayo. Para daghan kay palawa sila Na siguro damang diri ba? Mangita na ko. Dili ko sa lain nga sanga. Daaro koy, taran. Ala, wala ko istaran, bay. Mangita ko gamang, bay, pre. Laban niya, Ivan. Hala, nilawa akong sundan, bay. Ala, ara. Waan ako, bay. Hala, istaran, bay. Bay, wag ako kalaban, bay. Pre, pawin ako di akong istaran. Ulo, si Ivan nagpangita dumang Ang tara, kakita siya nagdumang no. Laban mi. Taron bi niya ko isubya kay ni. Bi, akong tawagon bi. Ivan! Oh! Dirian, nalagi ka diri. Ang agit ng tako niya mag-staran ba? Ta, away ta! Staran! Sige, laban ta! Sige, laban ta! Putoy! Sukul! Bang, bang, bang! Aray, sukul! Aray, ginay mo Away, Jud! Away! Away! Sige pa, usap! Pero di ya, bay. Do! Patay away. Bang, bang, bang! Kaluoy kay Drea. Luoy mo, bay! Imo mo na! Imo mo na nagulog! Imo mo na nahulog! Oh! Oh! Pero na ko na ako man nang nagpaulog. Imo mo na! Ako man red man na! Imo mo na! Red man eh! Yan, Ivan, di ba diwan ko sa nyuha nga manguli mo og gali? Kasi kaya magdula dira og staran ha? Dili yung manguli ha? Pabuna lang ako karon lang mo. Di na lang!